Hello mga kalasgaw, naaday ko ron sa barangay Motganon, sitio Palautog mga kalasgaw no. Naay usa ka tiguang mga kalasgaw no nga siya ra gyud gapuyo sa usa ka balay mga kalasgaw. Wala siya mga pamilya, siya ra gyud usa sa usa ka balay mga kalasgaw. Pero ang iyang edad mga kalasgaw no wa mo kay balo mga kalasgaw, ang edad kay 250 mga kalasgaw. Grabe mga kalasgaw, kisay mayano-yano anang mabuhi 250 years na nabuhi sa kalibutan mga kalasgaw. Maong among susihon mga kalasgaw og among sityon og unsay diskarte niya sa kinabuhi mga kalasgaw og naasad mi ihatag niya nga tabang mga kalasgaw nga kinakasing-kasing namo nga tabang mga kalasgaw, bahala gamay ra mga kalasgaw. O kung kinsa toy maluoy mga kalasgaw o kinsa toy mo sponsor o sa aning katigwang mga kalasgaw, pwede ra mo muhatag aning tigwang nga mga kalasgaw kay amo ra i-donate ihatag niya. So mga kalasgaw, ato nang adto ang balay sa tigwang mga kalasgaw. So uban ni ko niyo mga kalasgaw tana.